Pipila ka adlaw na lang, mamahimo ng masaksihan ang gabii nga puno sa musika, mahika ug gugma nga dalit nilang Kapuso star Rayver Cruz ug ang nag-inusarang Asia's Limitless star Julie Anne San Jose. Una nila kitang gipakilig sa ilang Limitless, ang musical trilogy Heal nga gipahigayon sa isla sa Siquijor. Matod ni Rayver nga mas naila-ila niya si Julie Anne niadtong higayuna ug iyang gihulagway nga buutan ug matinahuron sa isig kataw. Iyang gidayeg ang pagkapropesyonal ni Julie Anne sa trabaho ug isip usa ka performer. Nangandam na usab si Kapuso artist Kyline Alcantara sa pasundayag usab kauban ang iyang real-life sweetheart nga si Mavy Legaspi. Giangko ni Kyline nga kiligon siya nga magsudong nila ni Rayver ug Julie Anne. Samtang nag-rehearsal, si Kyline ug Rayver parehong adunay ibutyag kabahin sa estado sa relasyon nila ni Julie Anne San Jose. Sa mga buot mo saksi sa Julieverse nga ipahigayon sa Newport Performing Arts Theater karong Nobyembre 26, mamahimong mopalit sa inyong mga tickets sa www.gmanetwork.com/synergy o www.ticketworld.com.ph.